minkum ma nakasa zalika min mulki syaya. Kung ako mga ulipon matun sa Allah subhanahu wa ta'ala, bisan pag managtigom gikan sa sinugdanan nga katawhan o katapusan nga katawhan, sinugdanan sa mga engkanto o katapusan sa mga engkanto, o maghiusang ilang mga kasing-kasing sa pagbuhat o dautan, pagsukwahe, pagsupak sa mga kagustuhan sa Allah subhanahu wa ta'ala, ma nakasa zalika min mulki syai'a, dili nila mabawasan, maibanan ang kaharian, kagamhanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ingon anak usab gikan sa kangitngit, gikan sa kangitngit paingon kita sa kahayag, gamay bikil nahiumos kita sa atong isikataw, ibiyak kita sa atong pagka-Muslim, hinumdumi mga kaigsunan. Kabisang pagbubalik ka pagka-Kristyan o unsay imong gisimbahan, dili gayud nimo maibanan ang kagamhanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili nimo maibanan ang kaharian sa Allah subhanahu wa ta'ala, hinunua kini balik sa matag usa ka kaugalingon. Kung siya mubalik pagka-Kristyan, walay lain nga pagabasalan niini, iya rapod nga kaugalingon. Nga matod sa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, law annakum awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kamu bi sa'idin wahidin fas'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatuhu ma naqasa zalika min indi illa kama yanqusul makhitu idza udkhila al-bahr. Nabo pangipasabot nini, o ako mga ulipon matod pa sa Allah subhanahu wa ta'ala, bisan pag managtigom ang naunang nga mga katawhan o ang katapusan nga mga katawhan, naunang nga mga jin, mga engkanto, o ang katapusan nga mga engkanto, musaka sila sa taas nga bungtod, o ang matag usa kanila mga panalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala, paatayto kullu wahidin, o akong ihatag sa matag usa kanila ang ilang gikinihanglan sa ilang kinabuhi, ma nakasa zalika mimma indi, walay maiban kung unsa, walay maiban ang tanan nga katawan gikan sa sinugdanan mga engkanto, gikan sa sinugdanan o katapusan, tanan nga ilang pangayon sa Allah subhanahu wa ta'ala, ihatag kanila sa matag usa sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero ni gamay nga butang walay maiban kung unsa ang anaa sa Allah subhanahu wa ta'ala, illa gawas lang kama yanqusul makhit, gawas lang yatong dagom nga gituslog sa dagat, gituslog sa dagat bahar, gituslog sa dagat unya pag-alsa niya niadtong dagom kung unsa ang nimpilit niadtong dagom nga tubig, maura kanay gihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kaisuna sa pagtunan sa Islam, manginaot kita nga kini mahata makuhaan o makuhaan o pagtulunan o mamahimo kining sumbanan sa atong kinabuhi, hangtod nga dili pa kita bawian sa atong kinabuhi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin fi Iraq wa Syam wa fi kulli makan wa fi biladina ya nasir fa innaka anta khairun nasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilna jannatal firdaus ma'al abrar ila jannati
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة.